pero nakalibre nagsakay. Nangyatig pa. Ay, dapat na dyan tagagnayan. Dahil ginagmay ka ang dako. 6 to 7 hours jud ang biyahe ani. Samot jud kapayud ani ay. Tahimik sa diha man no kay murag maabot na jud tag heaven ani. Ay, naman. Palakaw-lakaw ra na pero kalibangon di ay ito. Ayan o, unang istasyon. Oo. Kaluhiin pa may mga tiguwa nga gamay na ginhawa, Lord. Bahala magkalisod na sa walay bati sa mga lahi ay. Pwede ra jud magsyagit-syagit diri ang mga wa pili aloy in town eh. Kakayanin na iba at sa kanya ipapapaya. Shut no, damn it! Manglugod taman sa ginhawa. Palabi kaligo nday, hantod sa maupaw ka. Mawamata, tabi mo, wee! Wee! Sakay na magbarko ani paduhag nayas mamang nga murag model ako nga murag katabang gyapon bihiya ni siya. Welcome to Bihiya Pictures. Murag gyapon bihiya ni siya kami pwede ra mo sagit-sagit piling dapita ito mga pambiyaan pag sagit-sagit ra mo diri aron mo balik yung inyong mga biya.